Wala di ko kinahanglan uli sa bukid. Hinhi kayong signal, makaguba sa relasyon. Ay, aray! Kot man bataan, oy. Ikaw ba pagtan-aw sa imong gilakwan, oy? Ikaw naglakaw gani, wa mo kita. Ikaw, wag ka kita sige lang ang chat-chat ah. Ikaw na sige sa kag nagunsa ka ka sige kag kuan kuan tuyok-tuyok. Nangitang signal. Natural. Sala na Ikaw, nimo. bata pag kusog na kay kamutubag ay. Baka tuloy isa niyong ginkanan o yung mga maguwang ba? Nagita ay kaugod ka. Lumbong di ka ni ate. Oy, isumbong ay bas bitabang pamutanan. Ay maghuwat ako diri ha. Waton ta mo. Asa man ni si Chinchin dai? Gusto ko mitulong ako paugas. Ngano wa man? Abaw lang tayo ay basta kay nilakaw to. Nilakawan. Sige kamo duha, sige ra mong cellphone diha. Wa mo kabantay sa mong suot. Ate! Ate! Tara oh. Ate! Wala ba siya? Lakaw ra. Ate! Ate, kaaway lagi ko dito. Ate, katong babae ba? Nadaot nga puti. Ingon ko na si ate nga. Kanang tabangan daw ko na ninyo siya. Gahi kayo. Isog ko na kay siya. Isuga ko na siya gud bali-balian to na sila no tana ato na. Tabangan ko na kayo mo, te. Ana siya, te. Ay, amat, Ay, ay, ana, ana. Tara, tara, tara. Asan man to putota? Subong sa ate kadugay ba? Kami ani pamugno eh. Asa puta kan lawasa? Ah, asa ni papilde. Laro kay Yes. tong Uy. Na ka diri nagyoyo ka uy. na ako'y gihuwat. Ana kay kakita dai. Ako'y kakita na ako'y kabugno. Subong sa ate putot trabaho. Laro kay ang ate putot pud kay to. Yeah. Tabang na silang duha anong silang duha eh. Maldita jud kay ka uy. Ako'y pa kay. Kanang wa ka kauyab. Ako naibog ta ko nimo. Di na lang ko kay maldita kay ka. I don't care. Sumik-sumik na ako'y gihuwat na naglabot ako. Ang lawas. Maluoy in taon ka na imong lawas sa balik-balik ka. Sila'y maluoy kay makulatahan ako nila. Agi-agay lagi to. Klaro kay di na itong balik eh. Klaro kayo mga talawan. Atong balik. Hindi bitaw mo balik tong magdatog sundang, atagbaw jud ka, tagutaguron jud ka. Ako'y labot. Siguro. Bagong pud ako sila. Relax. Wa man kagwapa. Sab ko. Asa na itong putot. Naghuwat ako itong putot ha. Wala ka rin, biyaan ti ka. Lakaw, okay, kalakaw naman, lakaw na, gud, lakaw na. Lakaw na, lakaw na. Kay, Bag mo kawang kusa nimo. Di ka malakaw. Ay, wa. Yung uy. Smile sa god, smile bang lakaw ko. Smile kanang gwapa. Kita ko sa gwapa. Lakaw na ba? Kita ko. Uy, bahala ka diya oy. So, Eh, ara, te! Ay! Awate! Awate! Asa man ani mao ni? Siya, ate, ay! Asa man imong ate ana? Ara ako mga ate! Mao ni nangaway nimo? Yun sa may nimo ako manghod? Iya akong giana! Iya akong gibang... Ay, siya manggod, di mo magtanong sa doon. Ginan ako siya, hinahinay. Dahil kay mga dagma ka, daghan na bang mga ko ano. Butbuton lang ka, oy! Imo lang Awa kong inyo giyaw. manghod. Awa inyo manghod. Siya, maldita kay te. Asa man jud ka tinuod? Tinuod ning gisulti sa manghod? Dili jud na tinuod. Iya Baka ako ako, giana. bata pa kayo, baka ako na kayo. Ay, pag nga na din. Awa, awa, awa. Wala, jud ko nang Ay, labot, day oh. chin. Sus, Awa. nimo. Ano ngani ngani ra jud ka diri para mangitag away nangita ko nimo dito sa balay ba para imong hugason dito mahimo na to nimo nya nawagtang ka na. Pasalamat ni Sing, tulo ka buok ate gidala. Binakong usara, kaya ra unta kayo nako. Tabang palis lang duha. Ay nangita kag away. Tudong magod ko uli god niya. Iya ako gibanggaan niya. Iya akong giana. Wala iya tiyo dito sa lang yung manghod oy. Madita man ka niya. Ana man ko na Magaling kang kupal Ata na chin, ka. wala ta chin kay. Wala tay mahimo ana. Dali dali dali. Ha, bibi ka.